nag-video-video ka dong? Wala man, sir. Ha? Wala man. Bawal ba ng video-video? Wala man. Tigon sa manin mo na. Tigon sa manin mo na. Wala man, sir. Ay, pagumangko ni mo na. Okay, nakuan magumi na video-video man. Kuan ba kanang kaniya mo insurance di ay kinsa day pangalan nimo, sir? Antonio. Antonio Pudiranan. kuan na surat Antonio Pudiranan. Kaniya mo ang kuan, nag-survey man gud mi kay diri sa inyong lugar among napili ba niya kanang amo yung ginapili gyud survey kani yung mga kanang dara na ba? Dara na ba na? Pila edad nimo ron? 64. Pas 64. Tama na gid. Pwede pa rin siya makakuha life insurance no kay. Pwede pa. Kasi trabaho din mo dati, sir. Pawan. Ang pinter. Kapinter. Carpenter niya karon wala ka nagkuan Awat na nagkuha. Ala nindot jud kani sa imo, sir. Ikaw na sayet, senior naman. Senior no. Sa ato ni siyang ikuan kanang apil na to ni siya sa insurance na. I-apil na. Sir kani insurance sir nindot kani sir. Na kay madawat 50,000 taga tuig. Explain po mayo kay. Oh, na kay madawat 50,000 taga tuig niya kung halimbawa ikaw ra man isa sa imong kan wa kay anak jud. Kanang yatog kuan kanang abroad. Ay sa kana. Asa man anak nimo ron? Trabaho ba sa kon. Ayo pwede sir kay makaber po din mo imong anak ani halimbawa na disgrasya may tabo. Nami cash assistant ihatag sa imo 100,000 na. Kung may tabo halimbawa aksidente ana. Basigirahan ka sir. Brato ra man eh. Ikaw sir. Kasi kursunada ka ba para sa inyo hara magusna. Tabang na mo sa imo ba? Oh, pero ang imong buhaton sir kay para makaabil ka kanang ambis atong pilapis at ipapi. Ipakita nato di sa iyang katungkuan. Kani ingon ani sir oh. Ikaw na. Kani. Baba. Dili na siya sa katungkuan. Pinuong mo na matuhanan ni. Kani ingon ani sir oh. Kani ingon ana sir. Kailangan na kay ani nga form mapil-apan nimo ni sir no. Nga ba ninyo? Kaya ihatag na ako ni sa imuha, papil-apan na ako ni karon kinahanglan makuha na mo. Free ra ni siya sir ang fill-up o nay bayad. May tirada Ha? tawanan ni. May bayad ang fill-up. Medyo na bayad ang pila. Ha? Medyo na bayad ang pila. O okay bayad ang fill-up o guniti sana sir kay amo nang kuha ko sa imuha no. Unya ka nang willing mga ka sir, dako kay makuha ni 50,000 ang kuha nimo bulan. Kung ma-approve ka. Ha? Okay ra? Okay. Pero kinahanglan sir magkuan ka na down payment manggod. Kung na down payment sir. Pagapi daw. Gamay ra. Gamay ra kaya rin muna. Kaya ran nimo dili bugat sa bulsa. Sa man kay process na to matawagan na mo among headed to. Pila man may daw. Pwede na siya kuan 64 ay inad no? 64 karata ko na siya. Mga pila ka na magkuan total sa daw. Total sa Bracket sa nako sir no. bracket sa kay Total na ako 64 man imo edad no. Scammer 64 times sa 34 ay sir 500 ay mo bayaran sir. Isa ra ka mo bayad 500. sa isa ka. Isa ra siya mo bayad, di na siya mo bayad og sunod bulan. Oo. Nya pag sunod bulan ani mo bayad ka karon pag sunod bulan ani pwede na ka namo tagaan og kuan kanang katong ginatawag nato og kanang imong madawat nimo na kay 50,000. Ah, kuya, 50 mil largo. 500 ay hatag. 50,000 okay ra sir. Matag ko 500. Oh, bata ka 500 kay para na ni kuan na to, ma-process na to ni Ron. Kay asikasuhon man dali. Katong si kuan dito katong Diaz na kuan ning abi lang sa mo ang kuan, insurance, life insurance. Ikakuan na ka sir, katulo na ka na mo na kuanan. Oh, Nari nasumoyan ba? Balay man mi, balay mi sir. katulo na ka. Katulo na ka. Kasi 500 mo ka. O 500 sir gamay ra. Ano matag ko? Oh, hatag lang sir. O para 500. maka-apil ka ani ba sayang manggod pud sir oy. Sayang kaayo. Bunot mo 500 lagi. Nya kuan. Okay ka sir si Ipangalan sa pato niya Antonio. Antonio Pudiranan. Nakuha na sir, nana ka sa Okay na. kana ang form mo baliko na muna pag ani nimo kay kami may muhatag sa imuha. Sa imuha 50,000 kay kung kuan dili mi naga-ATM, mi nagalanbang kay namo kay kaltas no. Cycle tas oy. Pag sa lanbang, May man ang kamera mo ani sa imuha. Wow, ano ni? dili pagbalik ta namo Balik kuan na. Nana koy cash. Kirong ka. Sige. Nya di lang ka magsaba-saba na sir no kay dili ra kay namo among kuan na ba. Basi daghag ma Lain ba? masina sa imuha ba. Oh, Kana magud sir, sekreto ra magud namo ni. sikreto ra kay na muna. Ang ang amo lang yung tabangan kanang Kanang mga sa luoy imuha. ba, mga balay, mga tiguang na, kanang retired, kasagaran yun, amo yung mga kuan, mga teacher, amo ang mga customer.
Pag-asa ko ano ang mga sir ay Paglao kung sa Tagalog pag-asa niya. Naapoy branch sa Mindanao Paglaom ang ipangalan doon. Paglaom insurance, life insurance. Insurance yapon. Tara na sir, salamat kay sir no. Sunod sir. Salamat kaayo. Tara na, mato na mi sir. Pa, unsa man to? Unsa man to? Nganong tagaan man to ng 500? Hoy! Hoy, Sa maning mga scammer gining tawad. Hoy! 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 Asa man mo hoy? Unsa man to? Hoy! Unsa man na yung trada ninyo? Hoy! Hoy, nunagan. Kamu ba? Mga scammer kayo ba? Hoy! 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 Kani ba? Hoy! Unsa man na ha? Ano scam man mo kung papa? Unsa man yung trada ninyo? sa scammer di man mi scammer. Scammer ka oh, naong nimo. Wala oy, taka-taka Scammer ka nang naong nimo. Ilay pa sa kitabangan na. Kitabangan naman namo imong umahan. Taka sa baba. Tabang yapon scam na, bayad lang kog 500. Baka ay sir, ikay pwede man natin ka ba? Magatubang sa barangay, tawag tag barangay dito sa barangay. Kaniyo, kanay pulsa nimo. Oh, Kasi ikaw may papunday na ako. Kamu pa gitabangan, kamu pa masito. tama na, tara na. Wala na. Tama na, ha? Iulit tong 500 sa kumapa. man? Iulit to. Samukan. Scammer kay kandak ko. Iulit to. Ikaw. Balita kayo, baliman na, sir, ba? Scammer oh, wala. Scammer kay mundak ko. Iulit to. Padala diri pa. Kuno niyo. Wa, Unsa man? 500 niyo. Nagpirma man to sa kuan. Say pirma nga. Namay mga papilis. Bayad man lagi largo lagi. Dapat dagan pa man ang Pwede man na guni pa ka man ni kuan. Oh, scammer kay nagdagwaya ni ba oh. Nga daghan na scammer ba oh. Nga ikaw pod. Kaniya mo ni na viral oh nga scammer daw. Eh, paging ano, sir. Scammer kay mo ba? Iulit tong 500 na mo. Ulit-ulitin ang kauban ako. Ba, ikaw na. Ayaw eh. Ayaw. Iulit tong 500 do. Iulit tong 500 be. Ambi tong 500 iulit to. O yun na mo bayan ni sir Scammer kuan mo kay ka. Scammer. Bagong tigaron iulit to man. Ambi. Iulit to. Iulit tong 500 ako. Ambi. Ambi ako na dito. Ako na dito. Mga scammer mo. Scammer mo lang ko.